Mga kapuso, karong 100 days na lang una magpasko, nagsugod na pagplastar sa ilang Christmas display ang usak ka magbanay sa Davao City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, mabati na gayud ang diwa ng Kapaskuhan sulod dinhi sa usa ka balay sa Baguio Avenue, Davao City kay lagi nagsugod na sila sa pagmutar sa ilang mga Christmas decors. Sa gawas pa lang, ma-feel na gayod ang Christmas season sa balay sa pamilyang Chu dinhi sa Davao City. Katapusan pa lang matud pa sa Agosto, nagsugod na og plastar sa ilang Christmas decor ang tagbalay. Gikan sa fasad, hangtod na sa hagdanan, pasulod sa balay. Doon na Christmas tree ug ubang decors. Sa sala, musugat ang dakong Christmas tree nga giadornohan og balls ug stars. Ug syempre, nagbahasab sa kadaghan sa Santa Claus. Sa ako amang good, una pag yun, murag malipay mi nga napon mi mapalipay ba sa lain. Kanang naay maani diri. Muna basin unsa ka kapoy kayos. Nahimong panata na sa ilang pamilya ang mag-andam gayod matag Christmas season. Labi pa nga naanda na sab nga daghang mga kabanay o higala ang nagabisita aron nga magpa-picture. Matag tuig, ginasiguro gayod nila nga lahi-lahi ang tema aron sab fresh sa mga hulagway ang disenyo. Inalain-lain sa nako karon ang kuan. Ang mga design kung wa pa ko kabalo pa kung unsa ang mga next month siguro po puhon. Samtang karong 100 days na lang una magpasko, unsa kaha ang wish sa pipila ka mga Mindanawon? Ang pipila ka Zamboangueño, simple lang ang ilang wish karong Pasko, nga labing importante gayud kuno. Kalusugan ng buong pamilya. Bakit po? Yan ang importante talaga sa lahat. Ang wish lang yun ako na masurvive lang tayo ng Pasko pati para sa akong pamilya, ayuhan sa akong pamilya, sa anak nako ug sa akong asawa. Maayong panglawas ug mahimong sadya ang Pasko, mausay pangandoy sa mga general. Ang wish ko lang kay makauli si Papa or karang kompleto mi ba sa Pasko kay usay lang mong good siya na kay wala siya diri sa Pilipinas ba. Tagaantag mayong lawas o napoy ihatag sa Ginoo nga daghag grasya di basi makahapi-hapi pud ta sa Pasko pohon. Ang wish sab sa pipila ka Cagayanon karong Pasko nga mahumana ang pandemya ug makauban ang ilang pamilya karong Pasko. Wish na ko nga wala na gyud ning COVID. Dayon wish na ko nga ang among company mag Christmas party me. Oh, kay 2 years na wala, at least ma-enjoy na mo. Okay. Para akong wish nga makauli ko sa akong pamilya unta. Mara na akong kuan nga makauli ko sa akong pamilya. Dugay-dugay na mo ko uli sa akong pamilya. Duminorog dala kay bukid nun. Duminorog? Pila na kakabulan mo kauli? Dugay-dugay magduha na katuig. Ano katuig na? Doon naman duminorog. Ikan ako Cebu niya bago ako dun sa Cagayan. Assign. Sara, balik ta dinhi sa may Christmas display no sumala sa tag-iya nga si Ma'am Jojo Chu nga partial pa lang kini apan sa kadaghan malingaw na gayud ay muhang mata ingon man mga nindot kaayo iyahang mga Christmas decors ug gani no doon na pa yung mga Christmas village nga naka-stocks lang stock room ug nakatakda sab nga ipangmuntan nila dinhi sa sulod ug gawas silang balay aron mas daghan sab nga makita ang mga nakatakdang mobisita dinhi kay lagi ug gali maplastaran nila kinitanan ablihan sab kini nila sa publiko nga libre. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.